Di ba mag-imo? Guys, kini bato ni. Hindi ni makakaging bato. Ah, nason. Ini guys. Ano man ni? Ha? Tingnan na ni. Ako bipangutan. Tipay. Oh. Ano nga. Dan. Oh, kani. Isa ni siya. Ang sarap pa na dire. Butang! Kana pa na dire kay mag Kaon sa ero. Uy, kana sige pa. Yeah. Oh, tay. Ang butang. Kaon, da. Relax. Nada guys, kaon na po ni guys. Oo, na pa. Tingkat ko ilalim ng Bisayang. Bisayang. Butang da. Bato naman ako. Ano? Unsa tingnan na nite? Mas ba? Kaya ba ako? Pani day upay lami ini. Dili nati kaon na. Ay, mas na. Dali man day. Ini sebelum kita usah kada. Wasay-wasay. Ang sarap. Ito ano? Rasanya. Ini dan wasai-wasai. Nah, guys, wasai-wasai ko na ni. Memang tong-tong. Tang-tang. Kadahot niya. Dagko sining wasay-wasay. Ungot. Maka man itom no. Higop sabaw. Oo, abay ha. Baka dito abli ani. Yung guys, sabi pag abli guys, warak. Jadi man kaunon. Naman sila, malagi siya murag gold. Agi siya bang murag laklak, ting murag na, murag kuan po no? Na ay istinaw ka ng gold bag color. Still wool good. Kanang abli. Kanang abli. Kani ba de bang? Kani ilang kuan ba murag na gold na? Wa pa ba sa sira? Ha? Ano ni perlas an? Na perlas? Sila pinili-pinili ko. Wala man. Mga pino. Kanang mo pangawag o pwede man latan. Ano ba? Bada diri ka itong tirahon. Yeah guys, amo ra na siyang ikan ano. Doko ko kaayo. Hapos hapos. Ano yan? Ano man po ni? Ba, sana. Suka. Ano ka? Hindi ang ipaikag kay kaon ka ba kunuso? Mamakuha ng uso. Ha? Mau tang-tang. Mani wasay-wasay. Aka. Ako sa man ni siya. Makuha na. Wala lagi pang kuhit. Sa oras malalig doon nila man ito nagkaon o Ay, so tuga. basay. Ano ni kad ni? No. Ano ang sabi ha? Yes, we. Ha? Gua na si aninikad.
Nagsud, pandig ayas, limlim. Kapag to. Wa dya ako rito sa nanay kadaghang hugasod niya to aras dito ang ilang mga kuan pinirito ag Magbito. Di matangtang. Di sa makatulog ka, di matangtang. Ano pa? Ano ba ilalakte? Murag nalagi, ano, kanang, magbisagra? No? Mag-gold o? Ano ba? Kasi kayo, gold na, dali kinasunday. Perlas na silangan. Dato tana. Dato tana sa ikaw kason. Ang ganda ko daan. Ito gid sa South Africa kay bilang Bugjon. Kaya. ang diamond. Isa kuan. Ikaw kason? Kadak ko unod kagamay. Kagamay. Biyawa, dako unod kagamay ba? Karay ko ag bato kagamay unod. Balik tadi ay. Ini suwe. Alis we. Ito filmo. Ay pa to. Butang. Ang kapay na dia. De. Ginawa. Sao na gud ang tawon. Ingat niya. Ang tabluto. To. Kaplanggana. Muna mga bati. Niwang na kumaan. Ano niwang? Derma nga. At lima. Ay po, ang kisap-kisap pagbaba. Makaon ba dyan ito, no? Kana na makaon. Mama din na bulbul. Ano kutsara ni mo da itong luglugo ni? Ano di malatang Si Dodong nag-agwantag hiwaan. Kaon. Gito pa ko. Bisapot ang hawan kaon. Ang tanong ko, nabiliyad ka mo. Apa? Gop. Malasa. Usa. Ini unod. Wala nga ni. Ini matangtang. Lima ni pangtang-tang good. Hindi ko na ito ng paapon. Kana ra gyang Waman mo si Will ang tiwi. Oh, Kana. si. Ay, nabunot na. Galing. Alam mo ni sa imo ni sa project na mutingan ni man to yung dikit na masarag bigi ingan ang gimo buwak. Madyo pa sa elementary pa ako pinag-eskwela daghan ni project na pay. Kuan. Ari, imong buko. Nanusok. Hello, wow. Ito dako ko na nira ba? imita. Ang bunda. Kaan sila dia. Basta nananaway kaon. Shout out. Nga unta og wasay-wasay. Imo ni itom sa to. Yeah, baka Nit. Kanira aw dum pailaan. Wala lang si Hindi ka magpunigaday. Masa ka nandiyan hasang. Duluto tayo luto na to.